obedient, masinugtanon, o matinumanon. Matinumanon ba ta? Dapat matinumanon ta, masinulundon ta, mubuhat ta sa mando sa Ginoo, kay sanay siya sa timailhan na ikaw nakabaton o tinuod nga kinaiya sa usa ka Kristohanon. Ingon pa ang James chapter 1 verse 22 to 23. Ingon niya o 25, ingon niya, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Unsa daw? Be doers of the word and not hearers only. Kumusta igsoon? Ikaw ba doers sa pulong sa Ginoo or tigpamati lang? Ha? Bisag unsaon natug wali, bisag unsaon natug basa sa pulong sa Ginoo kun dili ta doers ni wala ni pulo sa atong kinabuhi. Siguro makaingon na mo si pastor kay yang wali perminti naman pangpangigo. Dili ni pangpangigo. Mo na gingon sa pulong sa Ginoo, be doers and not hearers only. Mara kung makadungog ka sa pulong sa Ginoo, buhat ka kulon sa ang gingon sa pulong sa Ginoo, kay mao ni siya ang isa sa timaan nga ikaw tinuod na Kristohanon. Doers ka sa pulong sa Ginoo. Gabuhat ka, gibuhat nimo kung unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Kay kun igo lang nimo ni sa paminawon, walay mahitabo sa imong kinabuhi. Lumuton na lang ka anang imong lingkuranan. Kung dili ka doers, dili ka mubuhat, walay mahitabo sa imong kinabuhi. Walay mahitabo. Ano man? Mahimo lang nga powerful ang Bible kung kini atong i-apply sa atong kinabuhi. Pero kung kini basahon nato, bisa pagbasahon nimo gikan buntag hangtod udto hangtod gabi, pagkaugma na pod. Gikan sa Genesis chapter 1 hangtod sa Revelation chapter 21. Kung dili nimo ni apply sa imong kinabuhi, wala ni kapuslanan. Bisag kinsa na mga magwawali ang inyuhang madunggan nga magawali. Kung dili ka mutuman gyapon sa ilang giwali, wala gyapoy pulos tong ilang giwali. Kay sa ako nang gikaingon, mahimo lang nga mapuslanon ang pulong sa Ginoo kung i-apply nimo sa imong kinabuhi. That's why ingon si Santiago mismo, be doers of the word and not hearers only. Manang ayaw ka hibulong kung walay kausaban ang imong kinabuhi, kay basin dili jud ka doer sa pulong sa Ginoo, hearer ka lang. Tigpamati. Unya pag uli sa balay, mulapos pikas dunggan. Butlang diri pag uli sa balay, napa ba mahinumdum kung sa itong giwali ni pastor? Unay mga utanay, nagabot sa inyo ba? Unsay tema ninyo? Bot sa to? Unsay verse? Ambot sa to? Hearers naman good ka. Di ba ka doer sa pulong sa Ginoo? Pero ang gusto may tabo sa pulong sa Ginoo nga mahimo kang doer, kay mao kini ang timaan sa usa ka genuine na Kristohanon nga siya magbubuhat, magbuhat, mo-apply, i-apply ang pulong sa Ginoo. Kay kun ikaw daw dili nimo ni i-apply, igo lang nimo ni paminawon, gideceive ra daw nimo ang imong kaugalingon, gilimbungan ra daw nimo imong kaugalingon. Dagan kanato diri limbungan sa kaugalingon. Gilad ra nimo imong kaugalingon. Giilad ra nimo imong kaugalingon na kuno nagapaminaw sa pulong sa Ginoo. Pero wala gyud gi-apply. Wala gyud gitagaan o bili diha sa imong kinabuhi. Kay kung tagaan lang nimo bili kining pulong sa Ginoo, mugro kita. Mutubo kita. Personally, ikaw mismo, mutubo ka. Imong relationship sa Ginoo, mulalom. Imong knowledge bahin sa Ginoo, mulalom. Imong kauhaw diha sa Ginoo, mulalom. Imong handom sa Ginoo, mulalom. Kung imong i-apply ang pulong sa Ginoo, diha na magsugod ang imong mga danggo. Magdamgo ka na, o mga butang langit nun.
Ngayon ka nga gusto ko nga mag-serve sa Ginoo, gusto ko mag-alagad sa Ginoo, gusto ko mag-pastor, gusto ko magwali, gusto ko nga magsangyaw, gusto ko nga magtabang sa ministry, gusto na ako palang buo ng buluhaton sa Ginoo. Gusto na ako tabangan kini ng mga bata, tabangan ang worship team, tabangan ang mga young people. Na kay mga inaana ng mga damgo. Tungod kay gi-apply man nimo ang word sa Ginoo. Pero pag dili nimo i-apply ang word sa Ginoo, human nimo kini madunggi. Limbungan ra nimo imong kaugalingon. Mo na ayaw katingala kung dungay na ka nangalagad sa Ginoo pero walay transformation sa imong kinabuhi. Basin hearers na gid ka, did you ka doer. Tanawa si Paul. Si Paul usa ka adlaw miadto sa korte, mikuha siya og usa ka order, usa ka warrant, usa ka order gikan sa labaw nga mga pangulo diha sa korte. Kini nga order nga yang gipangayo, order kini aron lutuson ang mga Kristohanon nga tuwa dito sa Damascus. Kung imong tanawon, si Paul mismo, si Saulo, adlaw na si knowledge bahin sa Ginoo. Walang niya mauyon is katong giila nila nga si Jesus Christ ilang manluluwas. Motong iyang gitinguha ang lutuson ng mga Kristohanon dito sa Damascus. Sa iyang desire nga lutuson itong mga tawhana, siya mismo miadto sa korte. Mihangyo siya nga mukuha, mupagawa sila og order gikan sa ilang korte. Aron dalhon niya dito aron lutuson itong mga tawhana. And then pag adto niya dito sa dalan pa lang, nagpakita ang Ginoo sa iya, may kahayag, miigo sa iya, nahulog siya sa kabayo, o niya may tingog siyang nadungog, ingon siya, Saulo, Saulo, Saulo. Ingon niya, kinsa man ka Ginoo, ingon niya, ako ni, si Jesus, ang imong gilutos. Pagbuka niya sa mga mata, wala na siya nakita, and then triwa naman siya nakita, giagak siya sa mga kauban niya ng mga sundalo, o gidala dito sa Damasco mismo, dito sa syudad, ngayang lutuson, o gidala siya sa balay ni Judas. Dili si Judas nga disipulo. Gidala siya sa balay sa usa ka tawo nga ginganlan og Judas o gibutang sa ditoa, nagstambay sa ditoa ug unya ang Ginoo nakikistorya kang Ananias. Ngayang alagad ug giingnan siya, Ananias. May tawo nga tuwa sa balay ni Judas na himutang. Adtuwa sa ditoa. Ang pangalan niya Saulo. Ingon niya, kay balubi ka Ginoo nga unsa ka na sa kadautan, gikadlo ka na sa tanan ng mga tao. Ingon niya, adtuwa lang. Kaya ako siyang gipili. So, why nahimo si Ananias, misulod siya dito sa balay. Pagsulod niya sa balay, giingnan niya si Saulo, ingon niya, ang Ginoo nagisulti ka na akong amuanhi kanimo. So, giampuan niya. Hindi pag-ampo niya, may mga daw himbis na hulog sa mga mata. Ug niya, nakakita siya. Ug niya, may kaon siya kay for 3 days, wala man siya kaon. May kaon siya, minom. Ug niya nagpabautismo. Ug niya pagkaugma, dito sa kadalanan, nagwali sa pulong sa Ginoo. Di ba? Transformation. Paano sa transformation? Human niya madunggi si Jesus Christ nga nakigsulti kaniya o madunggan niya si Ananias na miadto sa balay ni Judas. Dito nagsugod ang iyang desire na mag-alagad sa Ginoo. Imbis lutuson ang mga tao sa Damascus, miadto siya sa kadalanan aron pagwali sa pulong sa Ginoo, aron iwali si Jesus Christ, ang Jesus ngayang na-encounter dito sa dalan samtang nagpaingon siya sa Damascus. Kita, 20 na katuig, napulo na katuig, 15 na katuig, 30 na katuig nangalagad sa Ginoo, di pa kabalo mo wali, di pa kabalo mo sangyaw, bisa paghatag og flyers, di pa makakaya kay maulaw. Samantalang si Saulo, kung niya ma-encounter si Jesus Christ, nag-fasting siya for 3 days. O niya nagyantuan siya ni Ananias, nag-ampo sa Ananias sa iya, human sa maayo, may kaon. O kung niya nagpabautismo, o human nagpabautismo, pagkaugma, nagwali sa kadalanan. Kita? 20 katuig. Ay, dili lang, kamulang siguro. Kay maulaw man po na. Dili na inana. Ayaw kaulaw. Dapat be doers. Sa pulo sa Ginoo, kadungog ta, bisan idili pa ni iwali, bisan basahon nimo ang pulo sa Ginoo nagingon, nga go and make disciples to all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Pero nganong dili man jud ka makalakaw? Ngano dili man jud ka makatindog, magabarog? Ngano dili man gid mo makaya? Nga mando man siya sa Ginoo. For if anyone is a hearer of the word and not doer, he is like a man observing his natural face in a mirror. For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was.
Kay kung dili daw ka doer sa word sa Ginoo, mura daw ka katong tao nga milantaw diha sa salamin. O kunya pagtalikod niya, wala sa mahinumdom kung sa hitsura niya. Bidaw. Nahinumdom mo kung sa hitsura gyud din niyo. Pagabot diha sa pagkatubang niyo sa salamin niya, pagtalikod ninyo, nahinumdom mo ni imong hitsura. Ha? Nahinumdom mo? For example, si Brad Gomer, nahinumdom ka Brad. Pagtalikod nimo, mura na kag si Piolo Pascual. Di ba? Bisag ipadrawing sa imong naong. Dili ko man nimog tanaw sa lumin. Nya pagka mo talikod ka i-drawing sa papel, kung mapurma pa nimong mao na imong naong. Mura daw kag inana, kung dili ka doer sa word sa Ginoo. Human nimo madunggan, nya wala nimo gi-apply sa imong kinabuhi. Wala kag tao nga nagtanaw sa lamin. Nga pagtalikod wala sa mahinumdom kung sa itsura niya. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, dapat obedient ta sa word sa Ginoo. Di lang tatatig paminaw. I-apply po nato sa itong kinabuhi.